Kaya guys, ito na kami sa loob. Pinahubad na yung sapatos niya dyan sa higa, dyan sa mahiga na yan, no. Good morning guys. Kuna naman po at saka si Terry Bors Alex og among kuan guys kanang taga Bohol. Taga Pilar. Taga Pilar ni siya guys. Ay, Pilar. Pilar Alis. Taga Pilar ni siya na. Nasurtihan ra pud mi nakasakay mi Bisaya. Kababayan na. Mga kabayan na pud namo daghan sa kaila guys. Ano? Mga baratas, muring ug mga makarayan diha sa kuan, Kasabas. Kuriba kuno pud. Mga Kuriba. So daghan sa gimension mga apelyido nga kuan, mga Balaba. Taga Bohol. Taga Bohol siya ka man ipang-mention di niya tanan ja. Narapod siya dari sa Block 39 sa Mandaluyong. So na swertihan na pud bis sabong kuan, swerte na pud kamong buntag ron guys. Salamat sa Ginoo. Kayo na may swerte basta makasakay mo. Swerte namin makasakay mi og kanang taxi nga kaila bitaw nga Bisaya ra pud kana ba. Git-gitan nga. Hapit magsumbatay na ba. Mahadlak man ni kay kung pasyente ba na ba niya sakit sa puso. Mao nang makaingon mig swerte. Kuan mi makasakay mi og kanang Bisaya. Mga ibang Bisaya mangingilat. Hello. Guys, nakakatuloy taga Cebu at taga Cebu. Ngilat mo. Kaya ako na may Niabot mi skuan dito mi ningliko na mi Domingo na mi. Sa Domingo, Santo Domingo na. Dagdagan na problema na pud sa nagdi mo hatag. Ikaw pwede ba dagdagan? Naalagi Bisaya po to siya. Andra ko magmas. Mo nga siya nga di metro na wala talaga kung kapel. Kasya Da lang. guys, ano no halas Siyempre, paglitin mo. Gikan gibutas. wala ka nang naghabol pud mi sa oras kay nalit pud mi og larga na pud. Diyan ka nagahil na taga Bohol mo. So see you dito guys sa PH Center. Tilhan na. Ay sa tuwingan nimo. Sa tuwingan nimo Idil Makarayan. Salamat di ay kay natimingan pud namo nga itujo siguro pus Ginoo nga makasakay pud mig kuan kay aron di mi nervyos. Taxi nga. Na-experience mo ya kuan sakay na ni dito na sa Boulevard. Naihi ka. Nahin naman ko na kami niya. Third floor. Ay, fourth floor? Ang kami guys. Tatawagin na naman daw siya. Ako muti. Pura makarang lumurkat, tingo mo ni Uwil. Ikaw! Kasi nagutan kag whale ha? Wow. Wak man pwede nag-whale sa kamot. Shampoo yan sa silk. Ano puti-puti? Wala man. So guys, Nawara ba dito yan? ang lamig. Buti pa nag-jacket ako. Wala na sa sumatan te. Ano, nanti katong request naman. So magwat mi guys, kuan tawgon. So habang nakasalang si Terry guys, magbabayad ako dito sa bayaran namin. Kaya na guys, lumabas na si Terry, tapos na. 1 oras mahigit lang. Yun na din, brown na tayo. Nami, alas Naman namin masaya. 11:30. Manadyaw na pubig dayang-dayang guys. May mga tao rapan. Di. Joke ra guys, hindi mi manayaw og kanang mahuwa na jud mi. Kanang katunay ning request og dayang-dayang Susihan na sa'yo kayo. manadyaw ra mi. Lolo sa heart, anak. At kanya ito na ng heart. Parang natsutong ba na? Ulit nung sa taxi guys. Up, may Ingat lang. Masaya na ako. okay guys, pasakay na kami, pauwi na kami. Ayun na, antok. So inaantok siya sa Karjotra. Ali, walang naiwan doon. Ay, yun na. Saan yung Seatbelt? Pinasok mo na dito yung yung agumot. Ha? Kumot. Nandyan na. So guys, dito kami dinaan ng
mamang driver sa Cubao. So maalala ko naman tong Rustan guys at saka Gateway. Tapos yung katapat ito is Cubao. Tapos may arena diyan sa arena guys. Diyan ko na kita si James Yap, so yung basketball player. Kasi dito pala yung arena sa Cubao. Tapos guys, masalamat kami sa Panginoon na mabilis lang yung ginawa na test ni Terry. So balik kami ulit ng Monday para naman sa ano niya, testing niya sa papa-adjust ng gamot niya. Tapos by November 15, babasahin na yung mga result niya. So dito doon na natin malalaman guys kung anong araw siya isasalang sa pag-opera. Siguro guys, matagal-tagalan pa yan guys. Hihintay pa kami ng tawag. Siguro habang naghihintay kami ng tawag, baka uwi muna kami ng probinsya. So guys, dadaan muna ako ngayon ng pagkababa namin, dadaan ako ng Palawan dahil napadalhan ko muna si Nicole ng 500. Binigyan ako ni Terry para pang allowance kasi wala na siyang allowance. Uy, amiga guys, Bisaya. From Mindanao. Guwapa kayo, guwapa. Shout out po sa mga taga Mindanao. Nani sa Palawan guys. Guwapa. Hello everyone! Bigay sa taga Mindanao diya. Guwapa kaya mga kaila oh. Hi, Annalisa Bacos from Mindanao. Hi din po sa mga taga Mindanao. Yan. Kasi din sa Palawan. Papadala na kayo sa Palawan ha. Tapos mag-download na kayo ng Palawan Pay. A few moments later. So guys, magandang hapon. So hapon na guys, nakatulog ako ng mga 1 oras mahigit siguro. So ngayon na is alas 4 na. So hindi ko na yung pinakita guys kung paano to ko ginawa. So nilagyan ko to ng mais. Pero kanina ko pa to pinakuluan tong pata kasi 'di ba yung pata matagal yan lumambot. So pagka tiningnan ko na malambot na guys, nilagay ko yung mais. Then nilagay ko yung huli yung kamuti. So yung kamuti, mabilis lang yan maluto. So ito yung niluto ko guys, kasi para makahigop ng sabaw. Kasi kaninang maga yung ulam namin is inununang isda. Inununan. So paksiw na isda. Ngayon gusto ko lang anuhin si Tira ng mainit na sabaw. Kasi yun nga, wala kami matulog kagabi. Pinadamayan namin si Terry. So ayan na guys, nilagay ko na yung sili. Nilagyan ko ng sili guys para medyo mawala yung lansa. At saka nilagyan ko rin siya ng buto ng paminta. So guys, maya iakyat ko na to sa taas. So guys, dito ako sa kusina kasi yun nga, nagluto ako. Para akong nahilo kanina guys sa parang nang laylay yung mga binti ko dahil sa yung wala nga akong tulog, siguro mga 2 oras lang yung tulog ko kagabi. Diyan magkuan ko guys, magpasalamat day ko sa magpasalamat day ko ninyong tanan, salamat ka doon ninyong tanan. So di naman mo dyan na tagsa-tagsaw ka ng mention na gijong mga ngan diyan kadurang mga hinaan bitaw kanang marihang ma-mention guys diya. Kadampi ko gisuwat nga gamay kato sa pag-live ni Tiri gabi. Salamat day kadto ni kay nag-live lagi si Tiri gabi garang dugadsa murag mga 3 hours. Diya hapud sanggi badlong guys kay agka mong bahay bitaw dari kanang dikit-dikit nga na diya. Basig na pay natug ba kay sugod man sa kalauna nag-live. Kay arlay ko nung di siya makatuog. So guys, nahuman na di siya og iiji. Diya, shout out day ko sa nakaila dito sa Palawan kay nagpadaday ko ni Nicole sa allowance kanang kay wala ko na si allowance kay pagikan ha guys sa allowance na to 500 ra dyan to gipaiguan sa hang pamasahe o pagkaon sa mo to tagaan man ko ditiri og 500 so hang gipadas Palawan dyan na ko na kaila day dito sa Palawan ganiha kuan kanang kalita sa na banza kuapa ko kadto kay nakakuan sa guys nga nakang bitang inistoryahan nga Bisaya mo sa nang ko Bisaya bro isa po inistoryahan bitaw makakuan man tang mga Bisaya inistoryahan kay mga kailan man jud nimo mga Bisaya
kanang inistoryahan diya man Bisaya ka kanto kailamin diya. Shout out din nimo diya sa Palawan dire sa Mandaluyong si Analisa Bacos nga kuan kanang taga Mindanao. So shout out ko diya sa mga taga Mindanao. Diyan mo to guys, salamat kaadyo ni Ma'am. Adi lagi siya magpamam. Ani Banks and family, salamat kaadyo nimo Ani. Diya kuan kanang shout out pug ko ni Arlene Wilson and family. So amping mo diha kanunay, shout out Mian Francis. Salamat ka dyan mo, ma'am. Salamat po, Mia Chavez, Ma'am Gloria Hamil and family. Salamat. Nay nagpa-shoutout day guys. Ganihan yung comment ni Salome Ramelo Vlog. So palihog lang po ko kuan kay murag vlogger siguro po ni Salome Ramelo Vlog. So kanang ganihara po ni nabasahan. Shout out Mers and family vlog. So ako nakakuan guys kay vlogger po ni si Mers and family vlogs, murag kuan ra po di dya kanang lingaw-lingaw ba nga na. Salamat Maripico. Shout out Aloha Bisaya Bisaya Pilipina. So si Ansani Tagaliti, shout out ko rin dyan, padungan ni siya, padungan uli. Malagi guys nga, ang yampo lagi pud nga kanang mahuman na lagi pud mi kay makipag-meet lagi pud siya na dito sa Cebu. So uli na sa karong katapusan sa November. Shout out day ko sa kuan kanang taga dari sa Munggipuyan, si Ate Severa Sali ug si kuan si Ate Rhymes vlog. Palihog lang po ko na nagbisita sa siyang vlog guys sa Ate Rhymes vlog. So kuan ang ijaha kanang magkanta-kanta ja mo lagi guys dari lisod kaadyo ug muan ka kanang mo play ka kay arang lisiran ja ug mag-upload mi mo gawas pa dito sa kasada. So des ni agi guys, so halang pang istorya kanang nag-upload ko dito mga kuyawan ko kay nalagi na taon ja nay kalit lagi nagka-trouble nga na manang na-trauma ko manang guys atangin laghang video kay di na ko mo upload og gabi. Mo upload na ko og buntag kay arong gabi ko mag-edit, nagkabuntag na i-upload. Kay na-trauma ko sa daghang kadong mga tao lagi to sa gawas dyan ay nikalit og trouble. Shout out Ma'am Delia Rinagado and family. So guys, mao to ihang na suwat. Gamay, mao to ihang na suwat kay malagi guys na gahang singat. Katuto na murag tubig. Kay grabing ka init na, grabing inita jud. Mao kanang gabi day kanang wa ko nakatubod lagi kay si Nicole kanang nanawag siya na nga ara di kunong kasagakadyo dito ag hangin uwan sa Dumaguete ug sa Cebu. So gabi wa po ko nakatubod kay nagnana lagi po ko nila. So nagmonitor po ko sige guys kay mo lagi nang inahan lagi ta mabalaka po ta sa tong pamilya. So nabalaka po ko guys ja mo nang moro to ang video karon adlaw. Salamat kadto dito sa mga pag-ampo ug sa mga katong share ni Terry. Salamat kadto ug ning share pud sa hang pamilya. Salamat kadto ninyo. Shout out day ko ni Ma'am Lilin Bertudaso ang kug taga Ubay Bola sila guys. Kanang di na waan kanang tagsa-tagsa jud mo kay karon naghana na jud kadto ninyo. Kanang di na mo matagsa-tagsa binsyo na salamat kadto ninyo tanan. Di ko kanang magsawag pasalamat ja di ko magsawa og mag I love you ninyo unsa ampi ug ampo mo asa mo dapit sa kuan mananarbaho lagi sa mga kuan ang ginabuhi lagi kay daghali katang mga ginabuhi lagi guys ja man ang amping taog ampo salig lang ta sa Ginoo. Ja guys si Tiri mo lagi ang ijahang balik inagka Lunis ja kuhaon to namong resulta sa ijang EEG. Ja balik bi nagka 15 no to jahang basahon na to sa doktor to ijahang kuan kanang mga resulta. Ja mo na guys. Hugot tatong pag-ampo guys na maokey ra jud tang tanan kanang makapagpasko mi sa among pamilya. O wa man pud mi nagdali basta amo lamod guys kanang makuha na si Tiri nagijang problema sa siyang kuan pero okay naman pud sa karon di na makaso sa paspas mo ginhawa. So mo to guys may bawaan na karon sa EEG ug apunan magijahang kuan para di na sa atikihon kanang ijang epilepsy.
malagi nang katong mga mangutana nga kanang anus ang maoperahan na may daghang kadyon mangutana daghang kadyon ni message di mo na ma-replyan kay di pud ko makatubag og anus nga na manang di pud mo na ma-replyan og anus jud siya maoperahan kay daghang kadyon proseso nang gihimo kay malagi na dira heart ag isang sakit. So mo to guys ang video, salamat ug amping ug ampo tang tanan. I love you all. Kay nagligo na ko singot guys mo to kay manihapon na pud mi. Pero makapahuway na pud og sadyo. Sa lagi guys arang kainit. Daghang kadyo salamat ug amping ug ampo tang tanan. See you in my next vlog.